Guwapa na MC. Kaya sabot sa nagsulti. Mga igsoon, nindot kaya minsay sa atong mong senior batalyan may tungkol sa lakawan. Nindot, hayas tayo mga igsoon. Ginaot na nasabtan. Ang ako, lumipot, imato nila kaluwasan. Pero sa akong tanaw, nagbalik-balik na siguro ni. Pero, adun na paghihapoy, walang mas kayo may tungkol sa kaluwasan mga igsoon. Ang tanang na pagtulog ang karon dughi sa kalibutan mga igsoon, gadala sa pangalan ng kaluwasan. Ang pamutana, asa man na-designate ang kaluwasan, diri ba sa lawas ni Kristo o sa gawas? Doon ay atong i-emphasize mga igsoon, kay kadaghanan gyapon wala pamasayo sa tinuod ng kaluwasan. Daghang ko nga sila naluwas usab. Sumala sa kisulti sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 8 na nagingon, kining mga tawhana nagapasidungog lamang sa ilang kagiliwan pangangatin. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kaya ang ilang mga pagtulunan ngayon nga sugo sa Diyos, mao ang sugo sa mga tao. Kung sabi natin yung example mga igsoon, nga may orman, kawang nila pagsimba. So, hindi po sila malawas na. Opposite sa atong tema. So, kay kawang man ang nila pagsimba, kinsa ka, kini sila. Kita ba nga nagsimba, nga niya sa lawas ng Kristo, o ang nagsimba, nga wala masakop sa lawas ng Kristo? Atong pasultihon ang balaang kasulatan mga igsoon. Ewa pa na itong ibalan kung si kinsa na kining nagasimba nga walang dawata sa Ginoo. Dugang pa mga igsoon sa Mateo 7, versikulo 21 hangtod sa 23 na nagingon, dili ang tanan nagaingon Ginoo, makasulod sa pingharian sa Dios, kung dili kadto na namang nagtuwa sa kabut sa akong amahan, nga tuwa sa langit. Unya mingon sila. Ginoo, di ba? Nagasangya mo kami, nagapropesya mo kami, pinagi sa mong ngalan. Di ba, ayaw kami mga sakiton, pinagi sa mong ngalan, o nagahimo kami daghang milagro, pinagi sa mong ngalan. Bingon ang Ginoo. Palayon ka mo kanako, mga manunurhat sa kaluwatan, wala ako, makaila ka ninyo. Wala pa'y klaro kung kinsa. So ato kayong sumayong kung kinsa yung gining, gasante kaluwasan, asa na sintisigdet ang kaluwasan. Diretsuhan ako mga igsoon, diniragyon sa lawas ni Kristo. Kaya nga naman, ang example na to, sa unang panahon sa Kangroy, pinaagi sa arka ang tao malawas o sakay lamang malawas na. Pero tungkol kay ipagahi sa Diyos ang ilang kasing-kasing, wala ko to. Kamingon sila, sinuwi na buwan, ipagtubag sa arka, miabot o 120 katuwid, nagsigig huwali sinuwi kalawasan. Nabuang sinuwi, kuntong dakot, nabay lunok. Pero wala sila masayog. Nga niya ang panahon na mabot, nalay ang kalaglagan ng mga lunok. Ngayon tapos sa kaya, lagyan sila sa arka. Pagkabot na po sa panahon ni Lot, ang isugo sa Diyos, nga managan lang dito sa bukid, maluwas sila. Ipagahi gyapon sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, kaya ang tinuod ang ginlaw gitawag sa Dios tururan ay gabot. Si Lotro ang duha niyang anak nga dalaga. Ikaw pa ang niyang asawa, wala man dungi sa kasing-kasing. Sa English pa, doubtful faith. Maduha-duhaon, wala maluwas na himo sa kasing kahaligay. Tungkol kay sa ilang pagdagan dito sa kanlaw, sa bukid, milingi nga siya kay Dato manggot sila. Disol po ng Dato nun, aging ipon manos. Himo siya kasi. So sa karon, sa katapusan sa nahon, unsay gini mga aron ang tao malawas, pinaagi na sa iglesia ang lawas. Isog sa Mateo 16 na sila sa mga nagingon,
sultihan kay ka Pedro si ibabaw nining katutulong ko ang akong iglesia. Dihan dapita mga igsoon, wala pa'y pangalan. Atong sumayon, kung naata sa upang pangalan na, wala pa. Itawag siya, tidul-tidul pa. So, sumala sa isulti ni Apostol Pablo sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, mingon na siya mangulo sa lawas nga mao ang iglesia. Ibon tao na ang lawas na nanay pangalan. Di pa yung klaro. Ato pa yung panitaw kung unsa yung katinaw. Iwa pa man yung klaro na. Lawas pa man. Sumala sa isulat niya Apostol Pablo sa mga taga-Efeso Kapitulo 1, versikulo 23 hangtod sa 23. Giyon dito. Ibutang sa Dios ang talamutang ilangaw siyang manatil aron siya mahimong labaw sa tanang butang biha sa iglesia nga mao ang lawas niya. So nakomplito na po no. So diha nato nakita nga ang pagtukod sa iglesia yan ang anam pagpadaya. Wala pa kinuitso. Wala. Karon gihingan na mag ang iglesia mao ang lawas sa iglesia. O sabay katayuan nanawag na po ang Ginoo sa katawan aron magpasakop sa lawas. Sumala sa pagbasa sa Colosas Kapitulo 3 versikulo 15 nga nag-ingon pareha sa inyong mga kasing-kasing ang kalinaw diha ng Kristo kay sa mawang kalinaw ipanagtawag kamo sa morang usa ka lawas. So singular word no? Dili plural. So gitawag niya sa lawas kung ang tao masakop na. O saan ay pangalan nito? Hinganlan ka na usap o lawas ni Kristo. Sumala sa mabasa sa kisulti ng Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 27 nga nakingon. Kamu mao ang lawas ni Kristo o ang matag usap mga bahay nini. Amen. Amen. Wala pa. Mingon ang inyong aluwason ko kamo. Pangalan pa lang. Nga nasakot na. Mura bantayan na ito mga igsoon. Gisulti na po ni Apostol Pablo sa Efeso 5:23. Nag-final na ang Ginoo. Ngayon na ang bana mga ulo sa asawa. Mayroon na si Kristo may ulo sa iglesia. Nga mo ang lawas o siya mismo ang maluluwas nini. Nanay kalawasan na. So ang kalawasan diri day sa lawas ni Kristo wala sa upang pangalan mga igsoon. Dili siya nakapahayag pag-atong matato. Usa na ito kapamantana mudaga na. Kita'y pamantana labukon sa atong ebidensya. Daghan ako na kalandog alaw sila ng bulayas na ito. Kaya nag-hisgot matagkaluwasan, mo kini ang kaluwasan karon nga dapat unta ang tao masayod sa kapaturan. Mag-uol at ito magkunahuna. Nga kadaghanan, dili maluwasan. Kaya ngayon ang Biblia, daghan ang ipanawag apan jutay na ang napili. Sumala sa babasa sa Mateo 20:14 nga naging ko. Ako na lang isa marais ni kay umuha pa ko madaw, binugay na ko. Ngayon dito, Mateo 22:14 naging daghan ang ipanagtawag apan jutay na ang napili. When you say napili, past tense. E mayroong mapili. Future tense. Umaabot. Pero kanya nga napili. Nung na. O siya yung gagaan ka sa tao. Dahil simbahan sa lawas Kristo pila rin nanimba. 4-5. Mga kulto ba na? Di prehas na mo ang aperting dagana. Kaya nga no, ang Ginoo nanawag pagdaghan. Wala. Sumala sa atong mabasa sa Mateo Kapitulo 18. Versikulo 20 nga lang Ginoo. Usa o duha kung tulo nagkakatiyon sa akong ngalan ana ako sa ilang taluan kamang
mga senior, sumayang junior. Napipila lang na sa kaliwa. Tinuod na mga iksod. Kang ginawa manawag o daghan. Kang daghan, paingon sa kalaglagan. So, para sa nagmabasa, Mateo 7, versikulo 13, Santo sa 14 nga nagingon. Sumunod ka mo sa puthan nga masigpit. Kay halapan ang puthan o halapan ang daghan o sangkan ang dalan na paingon sa kalaglagan. Apang sigpit ang puthan o higtin ang dalan na nagahatod sa kinabuhi. Juntay lamang ang nakatultol niya. Wala mo na nga manawag daghan ang atong Ginoo mga igsoon. Sa kadaghan yan ako, malipay ko nung tatanang tamis ako. Kaya nga naman, noon gisaaran sa atong Ginoo ang iglesia, ang lawas ito. Wala na ilain. Kaya matong pa sa buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, wala na ilain ang ngalan. Nagihatag siya lalong sa langit, ngan pinaagi nini, mga luwas kita. Sa ato pa, wala na ilain. Usa na, nag-iisa lang ang lawas ni Kristo. Diha ta maluwas. Dili ta mabalaka nga piting gamaya nato. Kay mingon na po ang Ginoo Lucas 12:32. Ayaw kabalaka kabog juntay nga panon. Kay kamo ang gihimot-an sa man ang paghatag sa mingharing. Dili kay daghan. Lakyat man daghan gamay luwas. Pero mga igsoon, naagi apoy kondisyones. Tungod, mingon tama, sakop na mo sa lawas ni Kristo. Simbar ko bulano. Dili pwede. Kaya matod sa isaysay ni San Mateo Kapitulo 10, versikulo 22 ka nakinon. Tuntan ka mo sa tibok kalibutan. Apan among lahutay, hangtod sa katapusan, na maluwas. Kondisyonis gapon. Dili nga kung simba o ma, kaya na ako'y trabaho. Luoy ka kamikso. Munang kayo nga daghan ang simba nga wala dawata. Katulagin wala masakop sa lawas ni Kristo. Kawang lamang ang ilang pagsimba mga igso. Amen? Kawang ang ilang pagsimba. Kini sa lawas ni Kristo ang atong pagsimba. Gisugo kayo kakata kita pasimpahon sumala sa itong pamasa Roma Kapitulo 12 versikulo mga nagingon. Ako na lang sa kawan ako mag-memorize. Wakap ko kadali. Muna mga igso, gisugo ang pagsinta dito na magpataka ang asa pagsinta. Dosa mga igsoon, ginapangab, magmuyot ko kaninyo, pinaagis sa mga kaluoy sa Diyos, nga ihalat ninyo ang inyong mga lawas, ingon, nga halat nga buhi, balaan, o namot-an sa Diyos, nga mao ang inyong katulunganon, nga pagsimba. So, Diyos, pagsimba ng Diyos. Pero ang tao, musimba, dili sa lawas ng Kristo. Kunting yung doon na atong ginawa ng igsoon. Kunting yung higugmaan din sa lawas ng Kristo. Yan natong pa sa kisaysay. Pinisa, pinadayang Kapitulo 11, versikulo 1, versikulo 1, hangtod sa 2, ang atong mga pagsimba, gihap, dahil siguro araw kita malista dito sa basahon sa libro sa kinabuhi ng igsoon. Ato sa basahon. Binaraya ang siyo. O gihatangan ako sa kapagangay na sama sa kasungkot o imo na mo tumindog ka o sukda ang templo sa Diyos o ang halalan o ang mga nagasimba dito. Ginamonitor na ito sa Ginoo ang atong pagsimba. Dili lamang sa lawas ni Kristo, dili lagi dito sa lain. Kung sumala sa buwan 4, atong balikon sa Diyos, wala na lain nga
gikahatag sa ilalom sa langit nga pinagi nini pangaluwas kita. Amen. So, hinaw pa mga igsoon, dili na kong taso na kong timang kalawasan kaya ako na mga saysay ang atong na lang pag-uwanton nga musimpa kita sa lawas ni Kristo. Hindi ang atong kalawasan ng igsoon. Daghang salamat o may gabi na ito.